A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. Some people told Jesus about the Galileans whose blood Pilate had mingled with the blood of their sacrifices. And Jesus said to them in reply, "Do you think that because these Galileans suffered in the same way, they were greater sinners than all other Galileans? By no means. But I tell you, if you do not repent, you will all perish as they did. Or those 18 people who were killed when the tower of Siloam fell on them, do you think they were more guilty than everyone found none? He said to the gardener, "For 3 years now I have come in search of fruit on this fig tree, but have found none. So cut it down. Why should it exhaust the soil?" He said to him in reply, "Sir, leave it for this year also, and I shall cultivate the ground around it and fertilize it. It may bear fruit in the future. If not, you can cut it down." The Gospel of the Lord. Please be seated. Dear friends in the Lord, brothers and sisters, members of the Christian community gathered here in this third Mass in our parish church, as we make our day holy in this third Sunday of Lent, good afternoon. Our readings for today, especially the Gospel reading, reminds us as to a very negative Christian attitude that we may have harbored all through the years, or we keep on harboring. What is this attitude? The attitude of being self-righteous and insensitive. Perhaps the Gospel reading might be difficult for you to grasp since it is expressed in English. But let me read first the Visayan translation of this Gospel reading for you to understand deeply before we proceed to our points for reflection. The first part of the Gospel reading says, "Niadtong higayuna may mga tao nga miingon kang Hesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad og sakripisyo sa Dios. Apan miingon si Hesus kanila, tungod kay gipamatay kini mga tawhana sa maong paagi, giisip ba ninyo nga labaw pa silang makasasa kaysa uban? Dili. Sultihan ta mo nga kundi mo maghinulsol mubiya sa inyong mga sala, mga matay pod mo parehas nila." Mahitungod niya itong napulog walong nga nangamatay dito sa Siloam kay natumpagan sa tore. Gigatuo ba mo nga sila mas dautan pa kay ninyo? Dili. Sultihan ko kamo nga kundi mo maghinulsol sa inyong mga sala, mga matay pod mong tanan sa Manila. That is the Visayan translation of the Gospel reading for today. What does this mean to us? The attitude of being self-righteous and insensitive. Dear friends, in many and varied ways, we always keep this attitude when we see people or when we see our brothers and sisters in the community devastated by different sorts of misfortunes. Masay mo na atong attitude baya. Parihas aning sa Ebanghelyo karon. Aron masabtan ninyo ingani, di ba? Ug na gani katalagman, bagyo pananglitan. Na bagyo kay kaila man tag bagyo.
Nay ubang mga tao nga pananglitan og ang bagyo gani tuara sa Samar or tuara sa Batanes, moingon diretso, praise the Lord, pinangga gitang mga taga Bohol. Pinangga tang taga Bohol kay ang bagyo tuara sa Samar. Pinangga jud tang taga Bohol kay ang bagyo tuara sa Batanes. As if murag di sila pinangga o nakita mo'y pinangga. That's an expression of our being self-righteous and insensitive. Kanagong mo judge ta maunang nasisaryan pagpanganak mo na nakaanak og suhi kay kusog musukol og mama. Kanungog mo ana, ba? Ya nga gigabaan na ang mo nang nanganak og suhi, lubot gauna dili o kay kusog musukol og mama. We render harsh judgment to people as if kita mo Ginoo. Yan na usahay. Maunang wa ka pasar og board exam kay kawatan og manok, gaba na, di ba? Makanog ta mga tao ingon ana. Mura kita mo'y gahukom sa ilang misfortune nga silot sa Ginoo. Mo po ni nahitabo sa Ebanghelyo karon. Sa Ebanghelyo karon, ni ay mga tao nga gipamatay ni Poncio Pilato kay bangis man to. Pontius Pilate was a brutal governor. Kana bang Poncio Pilato ang gapapatay ni Jesus, nasa krido bitaw, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Dahil mga tao nga nanimba, gahimog sakripisyo, gipangduslak ni Pilato o sa mga kasandaluhan ni Pilato o espada. Luoy ba ang istorya ani, kay kaybaw mo, ang istorya ani katong gipapatay ni Pilato ingon ani, dito sa ilahang sinagoga, sa ilang murag simbahan para ning ato, katong mga tawhana gahimog sakripisyo, ag mga sinugo ni Pilato nanimba pod og tapad nila. Pero pakita karon no si Rey Sapid unya sinong piso nagnimba man ni ana naa si Mampini dinhi sa likod. Unya wa kahibaw si Mampini nga kini si Rey Sapid og sinong piso sinugo ni Pilato. Iway kalibutan si Mampini kasi giro to nga na pag-abot sa higayon sa part sa seremonyas nga wa kabantay si Mampini, dito gipangduslak silang tanan. Wa man sila kahibaw katong nanahingtapad nila og simba sa ilahang sinagoga, mga sundao ni Poncio Pilato da ito. Helpless sila. Pagkahibaw sa mga tao nga gipamatay sila ni Poncio Pilato, ingon tong nakaiskapo og kadto kay gipamatay, makasasaha to. Niya po'y laing incident sa gospel reading karon nahagbungan og tore. Murag kampanaryo ba? Iba na habong itong kampanaryo. Nahagbong, nabungkag, nahugmak ang kampanaryo. Dahil 18 katao nga nadatugan. Panday, gutingalito, or mason. Na pislat sila 18 kabuok. Ingon ang mga tao. Kato kay nangapusa, kay natumbagan sa kampanaryo. Mga makasasa, dito sila. Nasabtan ko din niyo. Mauni ang gospel karon. So, being self-righteous and being insensitive to other people. Rendering harsh and cruel judgment to others. Paglinog bitaw nato, di ba? Nabaslan ta. Okay. Bagyo kay kasagaran tagsara mamaigo na to paglinog na to kabawas pod na to, di ba? Sige mataingog pinangga jo ta sa Ginoo, praise the Lord, kay gipaiway ta sa bagyo, paglinog pa gipikatan na po ta sa ubang mga pastor nga pikat na bungkag ingon simbahan, pikat na bungkag ang simbahan sa Loon, simbahan sa Maribohok, pikat ninyo. Kita na po giingon ana, lagot kay ko paglinog kay namo koy amigo nga pastor. Amigo no nga dako-dako sa laing relihiyon. Pagkabungkag sa mga simbahan, paglinog, itigsan ko, Brad. Ang Brad, may jay tawag no, di mo father kay, di man po katoliko. Brad, kanang nahitabo ninyo, nga gipanglinog na inyong simbahan, nga kupog, minsahe na sa Ginoo, tungod sa inyong sa, nga musimba mo, mga Diyos-Diyos, mga rebulto. Lagot po ko kayo kay, nabungkag man po tinhoda ka itong mga simbahan. Yung sao man ipagbawas na, hanggang replyan, Brad, ingon ra ba si Bishop Medroso og anha mi manimba sa inyong simbahan amo ng abangan wa na jud ko reply usahay ingana atong attitude
Ang usa ka di maayo nga panghitabo sa usa ka tawo, ato hinuong hukman nga mo'y makapadugang sa ilang kasakit. Muna ingon si Jesus, gatuo mo gato nangamatay, makasasaog dautan paninso, ingnon ta mo, nga kamo og di mo maghinulsol, mga matay po mo parehas nila. Ingon na Ginoo karon. Kay maunay usa ka attitude nato, dagha mga panahon niya ingana atong attitude. Nga usahay og di malason ang usang katawo atong isipon nga kalamidad nila, silot sa Ginoo, kastigo sa Ginoo, as if kita mo ibuotan, sila dehe. As if kita siguro ng malangit, sila maimpyerno. Kita mo'y muhukom nila sa ilang kapalaran. Di mo angay ang Ginoo ana, tanawa sa Ebanghelyo karon. So unsa man ang lesson nga gihatag sa Ebanghelyo nato karon? Points for reflection nato. First, any misfortune, any unfortunate event, natural, whatever bad happenings to people, we should not consider this as God's curse to them. But we should consider this as eye-openers for us. Nga ang mga nanghitabo nila, posible nga manghitabo nato sa panahon nga wa nato damha. Muna'y right attitude. Diba mo yung tao sa mo ng Manila, kanunay bahaan, kay daghang burikat dito, daghang nightclub dito, manang gibaha sila kanunay. Nga na, bitatag attitude, ng kanabang self-righteous na ba? As if kita, maoy, di makasasa, sila makasasa. Pero dili day ka na mo'y Kristiyanos nga mentalidad. Ang usa ka dautan nga panghitabo nga mahitabo sa usa ka tawo, ato ng tanawon nga eye-opener. Pagpaamgo nato nga ang mahitabo nila, namatyan sila, nahagbong ang ilang bas sa taytayan, patay ang tanang pasahero. Di na to natanawon nga katong nangamatay, kay nahagbong ilang bas, kay nawadag break. Di na to tanawon nga mga gisilutan to sa Ginoo. Batanawon nato nga mga panghitabo nga eye-opener that it can happen to us also anytime. Muna'y attitude nga gusto sa Dios. Ikaduha o katapusan, any unfortunate event, any misfortune that may be said to a particular person or to a particular group of people could be strong reminders to reform our own lives. Our own lives. Masama ni pagsabot, Father, in English man, ang binisayon na po. Yan pananglitan makakita kag tawo nga himburot iyang tijan kay palahubog, kusog mo inom, way kaon-kaon. Og Kristiyano tang maminaw ta sa Ebanghelyo karon, di ka mo ingon na mirisi nimo, palainom ka, maunang hindako imong tiyan. That is not the right Christian attitude. Batanawo na to ang paghubag sa iyang tiyan. Ngani nga mo inom po ko taman-taman, mag-abusar po ko sa kong lawas, dakog posibilidad nga ako na pong tiyan mo borot sa umaabot nga panahon. Og di ko mag-usob sa akong kinabuhi. Maunay reminder to reform our lives. Pareha ba na nabuntis ana kahumag eskwela. Mintag mirisi nimo kay awagan ka, mirisi nimo kay iyat ka, munang nabuntis ka. Nga anak ka kay kapabor magkakay wa man ka mabuntes. Pero og magdiniyos ka di na nimo ingnog mirisi. Imong ingnon nga sus no, nahitabo na niya, mahitabo po na nako og mag-iyat-iyat po ko. Nasabtan ninyo ang Ebanghelyo karon. Sa laktod nga pagkasulti sa Kristiyanos nga kinabuhi adyaw mo ingog mirisi nimo. Kayo every time nga mo ingog kag mirisi nimo, ang usa ka di mayong panghitabo sa usa ka tawo, mamahimo po na nga mahitabo nato. Mayon ang Ginoo adyaw ni ina nga magkasasa ni mga tawong nahagbongag building. Kay bisag kamo wa mo mahagbongig building, wa mo maapil aning 18 ka buok, ug di po mo magbag-o sa inyong kinabuhi, mga matay po mo parehas nila. The attitude of being self-righteous and insensitive. One time, gamisa kog minatay sa usa ka punerarya sa Tagbilaran. Ako og mamisa jud kog minatay bisag kahibaw kog marama tong namatay. Bisag kahibaw kog
makbadlungon so tong namatay nga balinguhot kaadyo. Di so kumawalig negative. Basta mo misa kog minatay sa kaybaw kog daghag istorya ning tawhana, positive jud tanan hangwali. Ngano man aron pakanoon kog lami ini ko magmisa. Na ikaduha aron napoy sobre. Unya, dai usa gamisa ko og minatay. Kaybaw ko kog unsa po ijang kinabuhi pareha man tanan makasasaha. Unya, ang hangwali puro jud positive. Kinalamian jud hangwali kay humot man po agkarwag mantika sa kusina ba kini para pari jud ning giluto di positive tanan hong wali. So pag humag istorya ga humag misa ga istorya na mi sa biyuda sa asawa ginang asawa sus in taon no kaluoy si Ginoo na langit na jud ni imong bana tiaw bago po isang sakripisyo paning kamot para sa pamilya unya ang iyang kahago iyang pagtrabaho kaniadto ingon ang asawa kay bawo ka pader. Nauwawi ako. Kay bawo ka pader katong imong gisulti, jamo joy tinuod adto. Asa kaning impierno ha, asa kani yang butang sa impierno ning panuwayan ni ginganangana ni jaglungon sa isang bana. Pura po kong nauwaw nga nasakpan kong kapalapala ba? Pero ingana atong attitude usahay. Bisag namatay na ato gihapon nga hukman sa tong kaugalingong hukom. We render harsh judgments, cruel judgments to people. Mabitaw nga pag nangatungad-to na ang simbahan hinglugak sa iyang mga baruganan. Sa una, og mamatay ka nga, wa ka makasal, wa na'y daghang explanation ato ka ilubong sa dito sa laing sementeryo. Dili sa baka o sa sambag. Hibaw mo ana sa unang panahon. Basta kay live-in partner ka, paks, wa na'y pangutana. Ayaw sa abaka o sa sambag kay di na para nimo. Karon di naman ingon ana, di ba? Sa una automatic nang mamatay maghikog di na isud og menteryo, di ganin na isud og simbahan. Kana mga mansibado o maghikog sa unang panahon, di na isud sa simbahan ngano man kay lagi mga makasasa. Mao man na sa una sa una. Nga kini mga tanha di ni angayan. Kay kitang ilubong sa sword, sa abaka o sa sambag, kita mahoy angay nga malangit. Kay kita gikahimutan sa Dios. Karon na utro ang pagtagad sa simbahan, ang attitude sa simbahan towards ni ana. Mao nga sa katapusan, maningkamot nga di ta self-righteous. Maningkamot nga di ta insensitive sa ubang mga tao. Ingon ra ba si San Agustin, di kuno ta angay magpasalamat nga moingon ta nga, salamat Ginoo kay wa koy sa. Salamat Ginoo kay buutan ko. Ang attitude kuno nato, di ta moingon ba nga, ako buutan ko, wa koy sa. Kung buutan ka unya wa kay dagkong sa, salamat sa Ginoo kay gipaiway ka sa dagko nga mga sa. Nga na ko nga attitude ang angayan. Kaya usahay magod maghuna-huna ta nga ang ato, nabuutan ta, natarong ta, maayo ta kinabuhi, tungod sa itong paningkamot. Makalimot nga naa pa de grasya sa Ginoo, nga namoy nakaingon nga nag-iway nato sa dautan. Mag-reunion mo ha, kamo din mag-reunion mo, be sensitive to people. Karon na ba board exam no sa teachers board mantingalerong adlaw na in the coming days napoy board exam sa medtech unya sa resulta ana naman joy makapasar napoy di makapasar. Be sensitive to other people. Kay nay uban mare praise the Lord mare sus nakapasar hong anak maestra na hong anak mare God is good to me and to our family. Unya gizang giatubang pod una hagbong isang anak. Wa kapasar og board. Una mayon kag praise the Lord, God is good to our family. Unsa imong giistorya isang anak hing take og board, wa kapasar. Nya saman, God is good to me, God is not good to you. As simple as that. Mo ibuti pasabot sa ebanghelyo karon. So naay gid malas diha sa tong palibot. Ayaw na tan-awa nga gisilutan sila sa Ginoo. Tan-awa na nga kahigayunan aron hinuon ka maluoy. Ayaw tagingon-ingon nga salamat sa Dios, praise the Lord, hinggawas ang akong maintain sa swear 3348. Diya katong 491, wa mo gawas, unsa man to, di pinangga sa Ginoo. Magbantay ta ni ana.
Kay di mo angay ang Dios o kita mo ay mohukom sa ubang mga tao. Ginoo ra gyud makabasa sa atong kasing-kasing. Only God can render just judgment to all of us. Why? Because only God has the capacity and capability to read and fathom the depths of our hearts. So, be sensitive and avoid being self-righteous. Amen.